Ganahan di wa. Ah, tubag. Ganahan man di ikaw yan nagiganahan ka. Pagtarong og lingkod. Ganahan di ka dari. Mo ligo pa ka gutro? Ano, inom ko tubig ma. Kausag tagay ikaw. At Bildo ni ma. ang atos puwa pagtagay. Ikaw. Akatong puwa ma ha kay puwa. Dali. Para makamao ka kaw. Kanang puwa may pinduta ha. Kanang puwa. Ah. Basag bantay, basig bawas. Dali. Katimi na. Ah. Dalim na tubig. Yuhaw de ka. Maligo ka gutron dya. Adyo nga na simud kailain. Ayim na. Ang simud. Sabing inita. Siga. Arang inita pa guys, mo nang basa ako maligo. Si Elian na nakaligo na. Kung siliksian dia, arang langoy-langoy. Basa ko ning lutog paniud turon sila sa ning lutog paniud to. Kay si Kuan si Ma'am Go ang ning luto. Ako kay bog ni sigang putahi. Mo nang relax sa. Gimingaw ka nanay yan ha? Ay, gimingaw ba ka nanay? Gimingaw ka nanay? Grabing sunugas ang naong ha? Ako nakadaag sunblock. Dasag di laman. The next melt. Daag do ka bata dia oh? Sa jupog pangaligo. Ay dagat siya liyan na. Katugod pa kaya na? Dagdahar ka bata oh. Good morning. Minsan dyan daming ngari sa dagat. Kay gahapong adlaw ako kaligo. Ang alas 5 pa may ngari dari ito ah. Duha ka bata to ah. Ang ipabong og ligo. Ako. Nice diri guys. Ah. Hoy. Nauli na taron. Hindi na po tayo balik. Trusty rito ah. Nag-TikTok. Malhamol mo pala. Ang ipamalhamol lang ng kabata diya. Kay matud pas katigulangan tambal ko ning dagat ug panuhot. Dara de kuskuan mabawa ko matos haom kay mga bata ang gibantayan. Kau shout out papa. Shout out ka. Kamusta imong papa kaw? Kamusta pa? Liksi. Labi liksi. Ay. Grabe, alas 5 pagod may ngari dani. Karon alas 6 na ron siguro. Ako pa ni Baka joy taw tagsaray ning alas dagat. Katong kapag kuan kabii kay na nalakan may nihilak ko. Salamat di ay sa tanang suporta. Sa tanang subscribers, viewers, silent viewers. Daghang kadung salamat ninyo guys. Ka 10,000 subscriber nako.
Salamat sa tanang-tanang ning subscribe. Salamat sa suporta. Thank you. Thank you. Thank you kuno sa support. Kisa ni hatagay. Wa, 10,000 subscriber naman ko. Yan, ni apa si papare. Di pa ka dyan akong dagat, no? Mag-insam ni ka. Manginhas. Mga subscriber natin dyan. Panginhas la. Sabi rin ko na ito, no? Kay Todyo mo. Kung adyon Todyo. Ugma. Aw, tanas paparito. Anong itag kinasun. Nasulod na kadyo. Grabing ka nice, Jud, ang lugar ari. Na guys na, white sun. Alas 6 pas buntag, pero kuha na, init na. Saan nangihna si Papari? Kaya mga kabata na enjoy. Kao, pag-practice mo glangoy la. Pag-practice mo glangoy. Kao. Alas 6, media pa. Diya, init na. Diya, ka bata. Ala, to alas pa pari. Ladyo na. Di. Baka di tao dari sa dagat. Tagsara, to alas tumoy ito ah. Taas kuan, reverse. Nalingaw si Terribers og TikTok. Tara, sunod yan. Muli sa mi guys, kasi alyan na nangadyo kuan. Nangadyo gatas. Wala sila kainom o gininit. Kasi na mamaakag init. Wapay la city. Wow, grabe na diyang init ha. Sakit na spanit. Oy. Hindi, si alyan na nangadyo kuan. Mainom ko na gininit. Siguro. Asang pa yung nagininit, Ricky. Kahit tang ko na ng nanay, pinainom mo na ba ng nanay gininit kaya buntag? Luipod. Dali yan. Nakay nakita ang kinasun. Naba kay nakita ang kinasun. Dali yan. Init kadyo. Hala. Tawag si nanay. A few moments later. Resan o. Nagadoy ra ka? Inangkat ako na ko. Ah, inangkat mong mahal. Dahil nanuri yung kuan guys. Galang-galang. Magbanda rin tawag kab-kab. Yung palit ko kay naluwi ko kuan, nanda. Nag-voice over day ko guys. Kaya nagsugod na sila kantahay. Nag-video ki sila. Grabing kanta sa nguyab. Kanta kab-kab. Ha?
Voice over sa laman ta guys. Grabe dyan kasagag video kay galanog-lanog. Ja, kamera na bilinda ni. Kameras ay sa papari si Aliana. Kaya si T-reverse o sila ate nangaligo sila. Kinalamian dyan diligog dagat ron guys. Kaso grabe lagi pang inita. Sa ganahan di ay mo check-in ari. Nice dyan dire. Agad dyan ika-recommend kay nindot sila dyan. Doon bitos dagat. Basta kay nice guys. Basi ganahan pud mo. Mo check-in ari. 3 hours later. Hi guys, majong hapon. Dara damis room. Kay grabing inita. Nja, si Aliana. Ganihang buntag ran hagi paligos dagat karong hapon wa na kay nagdagsa mga tao labing daghan na. Malabi ma. Mao nang nagtago lang diri sa room naghigda-higda rami. Nja. Ay majong ganap. Ug mapuhon manguli nami. Last din namo karon. Nagpasalamat day ko sa nag-sponsor namo ani, di man sa paminisyon. Naka-relax pud mi. Nalipay po sa Aliana. Thank you, mag-thank you kayan. Thank you ko ma. Thank you. Thank you ko na sa sponsor. Nalipay sa Aliana, nakalangoy. Nakaligo sa swimming pool. Malabi ma. Nakaligo po sa dagat. Wala man na sa Aliana kajugi babad sa dagat. Kay daghan lagi mga tao karon gani haraming buntag. Ug mararamtas buntag maligo day. Mas puntag manigaw ma. Ha? Before ta mo uli, hakang paliguon. Tanong dayo ko mama. Kung mapuhon, Domingo, mauli na ta. Diyan guys, marato yung update karong adlaw. Daghang salamat sa mga way puas nga nagsigig tanaw. Daghang salamat sa inyong suporta sa mga bagong ning subscribe. Malabi ma. Naka 10k subscriber na ko karon. Daghang salamat. Narami buwas gawas lang ng video ki. Bintana na durag dagat. Duras bintana.